Kapato ni mo yung kasing-kasing sa naghimuan sa imuha. Igo na lang sa pagdanguingoy sa paghilak si Claire Rama Sarumenes dihang iyang gisaysay ang gidangatan sa iyang senior citizen nga inahan nga si Ana Curita nga nabanggaan og sakyanan og gisibatan ni adtong Enero 7, 2022. Subay sa report, mitabok sa National Highway duol sa ilang balay sa Purok 8 Barangay Salvacion, Prosperidad, Agusan del Sur ang 73 anyos nga si Ana Curita. Swerte kining nalihayan sa 10-wheeler truck apan ang naghagurus nga motorsiklo sa Picas Lane ang nakabangga kang Ana Curita. Tungod sa impact, nawad-an kini og panimuot ug nabali pa ang tiil niini. Naa sa kurbada mitabok ang biktima. Akong mama isa ka hands-on mama sa amoa. Tanan buhaton niya para makalampos ni kami tanan mga anak niya nakalampos og eskwela tungod sa iyang pagpaningkamot. Kung asa man kakaron ma, kapato ni mo yung kasing-kasing sa naghimuan sa imuha. Ito na matagan ka, kustisya. Dini sa kong nahimutangan karon, diri mismo nahitabo ang mga insidente. Gani ni adtong adlaw, diri mismo aning nga mga troso giagak sa maong driver ang maong biktima. Kana gani nga picture actually, wala mi ana. Nalay kuan kanang batan-on nga naka-picture ato. Mo tong gipasa pod niya sa amoa. Kana ra gyud nag-iisang picture. Gidala pa sa ospital ang senior citizen. Apan pipila ka oras ang minglabay, namatay kini. Wala na igkita ang driver sa motorsiklo nga moupay nag-agak sa biktima. Gani nagpasalig matod pa kini nga mo-surrender sa pinakaduol nga police station. Apan walay nagpatala nga driver sa motor nga nakabangga og senior citizen. Gihulagway sa witness ang nakabangga nga nagmaneho og color itom nga motor. Apan for registration pa ang plate number. Color blue ang helmet, naka-jacket og color green og itom. Sky blue ang pantalon. Nakadawat mi og tawag sa igagaw sa kong husband. Nagpahibalo nga na-disgrasya iyang mama. So, kay mo pati first hand information na mo, then nanawag dayon ako ang bana sa iyahang kaila nga head of police diri sa kuan Prosperidad. Pero ipangutanan niya kung nabay ni report, nabay ni surrender tungod kay na ay inanang incident. Pero wala siya kasayod, yung paniya pang susihon. So, pagtanan niya walay record nga niabot dito silang buhatan. So, nakapanawag dayon siya dito sa Saras. Iyan pong gitawagan ng yang nakaila dito po sa Saras. O naghatag sa kanang incident nga nagpahibalo nga ang unsay situation gyud daw nga siya yung mama ni tabok dayon kanang nalikayan og 10-wheelers pero nahagit sa isa ka motor. Ang motor Roser Black. Wala magdahom ang naagrabyadong pamilya nga sibatan sila sa nakabangga sa ilang inahan. Bitaw gi-appreciate namo ang iyahang gesture of kindness kay nakita man based sa picture. Although bawal siya dapat himuon, pero siguro nagpakita siya concern nung alsa niya si mama. Pero kana bitang bisang pag ipapriso nimo, di man mabuhi. Ang among gusto unta gyud nga malubong, magpakita na siya, kaya nang dili ta mag-ataw-ataw nga namatay na kinsa kahato no, mag-wonder pa ta hangtod karon. Hostisya ang gipangita karon sa pamilyang Sarumenes. Arjun Sabal de Ramones, Newsline, Philippines, Caraga Region. Stay safe.